Usa ka bulag nga andam buhaton tanang paningkamot aron lang makakaon ug mabuhi sa aning kalibutana bisan tuo dili niya makita ang kanindot sa iyang yutang gipuy-an. Pero bago na unta hinaot i-share ninyo atong video para daghan makakita alang-alang sa atong bida karon. Siya si Johnny Montero, 41 years old, pero bago ninyo siya mailaila agihon sa nato ning kalasangan padulong sa ilaha. Mao ning ginatawag nila nga sityo Maayahay, pero bago nato na maabot magbaklay sa ta og halos isag tunga ka oras gikan sa bungtod nga atong gitindugan padulong didto sa pikas bungtod. Rason nga nung naabot mi diri kay naay nangayo og tabang para niya. Sa pag-report pa lang niya murag gikumot akong kasing-kasing. Interesting na kayo ang iyang sitwasyon. Maong nanugal na gid mi puhunan pangurso og kusog lasang nga mamong subayon dili babag sa amo para ipakita nako iyang sitwasyon sa inyo ha. Kauban ako akong body nga mao ra gyud akong kauban sa tanang lakaw namo. Human sa sobra oras namong binaklaya makita nato ning usa ka balay nga nag-inusara sa pinakataas nga lasang parte gyapon sa Malaybalay barangay Sinanglanan. Balay nga puro kawayan gikan sa atop padulong sa salog. Mao'y gipuy-an ni Johnny Montero, 41 years old. Samtang naabot ko sa ilang balay mao po'y pag-abot niya kauban ni ang nakaalalay og nagsilbing mata sa iya gikan og kapatagan kay lagi nagbaligya og sugnuron nga kahoy aron na siya ipalit og bugas. Kung unsa kalayo sa among gibaklay times 3 na sa iyaha kalayo kay gikan sa barangay Sinanglanan halos 3 ka oras niyang sakaon padulong sa iyahang payag. Sitwasyon nga dili nako ma-imagine kung giunsa niya nga pareha niya wala nay makita. Dili na niya lintana ang kalisod sa dalan og kadelikado ang nagsilbi nga mga mata ug gagayad sa iyaha nga halos 20 years na niyang kauban diri sa iyang payag ning iyang kabayo. Matud pa niya kinahanglan gyapon niyang modiskarte kay dili lalim mukaon og utan nga walay asin, dili lalim mukaon nga puro rasabaw ug dili lalim mangapi og durog nga mais nga walay sugar. Gapugong ko sa akong gibati nga dili makatulo akong luha. Pagbati nga dili nako masabot, mga pagbati nga ginamaymay nako akong kaugalingon nga sabay pangayo og pasaylo sa Ginoo. Lord, pasaylo ako kung moreklamo ko sa akong kinabuhi usahay karon. Wala ko kabalo nga naay padiay mga tawo nga masobra pa og mga pagsulay sa kinabuhi, mga pag-antos nga dili nako ma-imagine kung giunsa nila paglaban. So mayong hapon mga ma'am sir no. Ang nami karon dire pauli na bali mi. Mao pa to mong baklayon katong atbang nga bungtod didto mi nagikan didto mong motor gibilin. Ug pauli na mi karon kay humana mong nabisita si Sir Johnny. Karon kay nakabalo ko sa kaimtang ni Sir Johnny. Taman sa makakita ani nga video nga atong na-upload karon. Pamantamang ngayog tabang kun dili sa atong tagsaraman. Mao ra gyud among matabang nga mo sakripisyo mi gani dire ug mapakita sa inyo ha nga napag mas nang hinanglan. So daghang salamat sa inyo sa mga nagsuporta sa atong mga content, sa mga mas nang hinanglan mo ginituyo na mugtumong. Ayo untag tabang pero dili gid sila wala sila access ba. Balik kita ang maghimog tingog ug maghatag access sa ilaha nga para bisan sa gamay nga panahon makapahulay sila o mahatagan sila higayon nga nahigayon nga mosulod sila nga makaginawa-ginawa sila gamay. So daghang salamat dayo sa mga supporters nato diha gikan abroad, Kuwait o Riyadh, Saudi. Ug sa mga Katapad Province, Visayas, Luzon, salamat kay sa inyo. Taman sa mga Kabisayaan diha, salamat kayo. So maro to.